Kayong buntag sa tanan. Merry Christmas, Happy New Year sa matag usa. I hope naka-recover na ta sa atong mga bilar-bilar na itong niaging adlaw o nakahatag ita o maayong panahon no? Sa atong pamilya. O karon ato ang simbahon ang Dios no, pinagi sa pagpaminaw o pagtuman sa iyahang mga pulong. Magaampo kita o magaduol kita diha sa Ginoo. Ginoong Dios, among giila nga ikaw ang tuburan sa grasya o kaluoy nga kami o Dios imong mga niluwas diha kang Hesus nagatinguha nga makaila pagyud kanimo ug makabaton o Dios ug tinuoray nga kalinaw ug kalipay sa amuang kasing-kasing taliwala o God sa mga pagsulay, mga hagit sa kinabuhi nga among atubangon dili lang karong tuiga apan sa mga maabot mga tuig o Dios kay samtang naa pa kami niining kalibutana naa gayud ang mga hagit sa kinabuhi. Liguna ang pagtuos imong katawhan karon amahan. Tabangi kami nga masabta namo ang imuhang kamotoran ug maaplikar namo kini sa ngalan ni Jesus. Amen. So pila na lang kaadlaw atubang na pod kita og bag-ong tuig. Og tingali ang matag usa kaninyo nagtingwa nga I hope nga karong bag-ong tuig no nga ato ang atubangon 2022 nga okay na unta ang tanan no wala na untay bagyo nga umabot o kung naman galing medyo minus-minus na or tingali kuno ka nga I hope karong bag-ong tuig nga ang akong negosyo maka-recover na. Okay? O mahimo na gyud siyang normalize no ang mga profits natong mga pre-COVID time pa. Or tingali simo I hope bagong tuig makakita nako og trabaho or hinigugma sa kinabuhi kay karon 2021 ha. Or di ba karpa sunod tuig hinatunta nga 2022 to nako. Dili lang ko magpabilin og 2021. Oh. So murag to no ang nanay Paris no ang daghantag mga ginatinguha no daghantag mga ginahope nga moabot kasa sunod tuig no mga kasagara ang positibo ng mga butang tinuod na sa no nga nindot nga naa jud kay paglaom nindot nga naa gid tay gilauman apan sultian tika kanaba imong gilauman ahaman kana nakaangkla. Naaba kay pagtuo nga kanang imong gilauman, kanang imong gitingwa sa kinabuhi, no? Ahama na siya nimo na no, nakaangkla. O ato pong sultian karon, ato pong hisgutan, unsa magining tinuon nga pagtuo sa tuang kinabuhi. Kay usahay, no? Daghan o mga kanang ginatawag nga kahulugan sa pagtuo. No, ikaw mismo, naa kay kogulingon nga definition sa pagtuo. No? Naa kay kogulingon nga panglantaw sa pagtuo. O naa kay kogulingon nga pangununa, mahitungod sa pagtuo. Apan karon kay Kristohanon man ta, nagtuo man tag Biblia, ato karon iuyon. No? Ang ato ang panglantaw, pangunahuna, mahitungod, sa tinuod nga pagtuo. O kaning tinuod nga pagtuo, no, usara ni one true faith. Okay? O makita diri atong isgutan sa Hebrohanon 11 versikulo 1. Ato ang basahon. Karon ang pagtuo mao ang kasiguruhan sa mga butang nga atong gilauman o ang hugot nga pagsalig sa mga butang nga dili nato makita. Kay tungod nini ang atong katigulangan nakadawat sa langitnong pag-uyon. Tungod sa pagtuo kita nakasabot nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios nga tungod niya na ang mga butang nga makita gibuhat gikan sa mga butang nga wala
madayag. Ang ato ang titulo sa atong pagkaisgutan karon, nag-inusarang tinuod nga pagtuo. I hope nga kana ang imuang pagtuo karon, tinuod kana. Og kana siya, no, dako kana siya kahimuan sa imuhang kinabuhi. Kay kana nga pagtuo, dili lang na siya mo fuel si muha sa pagsagubang nini mga pagsulay sa kinabuhi, but it helps you, no? Kanang imong composure, magpabilin nga malipayon o malaumon sa kanunay. So, nag-inosarang tinuod nga pagtuo. Adunay tulo ka mga butang atong isgutan karong taknaa. And I hope ready na mo. Una-una, atong isgutan ang kahulugan sa tinuod nga pagtuo. Biblical definition, ha? Ang sunod, ihimplo sa tinuod nga pagtuo. O ikatulo, pundasyon sa tinuod nga pagtuo. Atong sugdan, kahulugan sa tinuod nga pagtuo. Basihanan na ito na Hebrewanon 11, versikulo 1. Karon ang pagtuo mao ang kasiguruhan sa mga butang nga atong gilauman ug hugot nga pagsalig sa mga butang nga dili nato makita. Mo kini ang definition sa author, no? Sa preacher, no? Mahitungod sa pagtuo. And muni ang iyang gisulti, no, sa mga Hudiyo, no, ato nga time, no, iyang giset ang standard, mo gidi ni siya ang biblikanhon nga pagtuo. No, kon dili nato masabtan ang context ani, kon dili nato ni masabtan, gikotra nato ni ato-atoa lang, kaya dili ni mo ni ma-appreciate or nakay kagalingon nga kana bitong ginatawag nga interpretation ani, tingali min ko ala karon pagtuo mo ang kasiguruhan sa mga butang nga akong gilauman, so maglaom ko nga karong tuiga, no, makabalay nako, oh muna siya, or karong sunod tuig, di ba, daghan tag mga paglaom mo nga sigurado lugar nga makuha ni mo na tungod kay naakay pagtuo. Pero kinanglan na tumasabtan ng konteksto ani kay basin imo ato ni ginakot nga bersikulo ug wala sa saktong konteks mayagaw ang ato ang pagkinabuhi nga Kristohanon kay di man day pinasikad sa tinuod nga intensyon sa preacher nganong iya ni gisulti. Okay? Ato pa ginangisgutan karong taw-taon, pero ato sa tagaan og pagtagad, ang biblical faith has three essential aspects. Mukha ni siya ang ginatudlo kanato sa ato ang mga forefathers, ang mga theologian. Una-una, nay notisya, assensus, o fiducia. Unsa man ni sila? Mga Latin ni sila, o kinahanglan nato ni masabtan. Okay? Una-una, unsa man yung notisya? Ang unod sa pagtuo, mga butang nga atong gituhan. So before ta nga nang kaning native faith that trust, kinahanglan sa nato nga kanindig pagtuo kan nato, dili ni siya blind faith, dili ni siya kanang trust lang, pero wala say unod, meaning naay content ang ato ang gituhan, meaning naa say unod, no. Muna nga kung nimong tanawon sa kaning atong gisgutan sa Hebrew, grabe ang pagwali sa preacher, and grabe siya kay full of doctrine. Nga una-una, yung giwali nga si Jesus ang atong tigpataliwala ngadto sa Dios, the only mediator. Daghan siya portion sa kanang libro, yan yung gitagaan o pagtagad. O dili lang kana, si Jesus walay sala mas labaw sa mga anghel, kang Jesus sa templo o sa mga pari. Tagaan po na niyag pagtagad. Si Jesus hingpit nga sakripisyo sa sala sa tanang panahon. Si Jesus ang gipunting, no, ang giforeshadow sa balaod, sakripisyo sa mga mananap, mga ritual o sa karaang tugon. So nga naman, nga gisgutan gina siya sa preacher. Because nagpresent siya information, nagpresent siya content, nga kaning pagtuo
nga ato ang gibarugan, dili ni siya blind leap of faith, kundili na ay sakto nga content o tinuod yun siya. Okay? Historically proven. O importante na siya nato masabtan. No muna nga kung magwalit ta o mag-share ta gospel na ako nanungan nga, kuyo di kaysa mag-share sa gospel, iyang duulan, gusto ba ka maluwas? Siya, oh, sige, pray this prayer with me. Jesus, okay, I receive you. It's okay. Imo na ba nang i-prayer sincerely? Oh, luwas na ka. Ama ng content adto. Kinanglan sa niya masabtan niya siya makasasala. Kinanglan sa niya masabtan niya tungod sa iyang sala siya nahimulag sa Dios o naisilot sa Dios kaniya. Kinanglan sa niya masabtan nga ang Ginoo balaan, nga ang Ginoo righteous, di ba? O hukom sa sala o nagpadala siya o manuluwas. No, muna ba? Nga kung ikaw muto, musalig, adunay kaluwasan nga imuhang maangkon. So, kinanglan og content. Kinanglan og information ang ato ang kining ginatawag nga kaning biblical faith. That's why, importante kayo no ang pagwali sa tinuod no nga kanag yung doctrine diha sa Bible. No? Muna nga, ang aron maligon ang pagtuo, kinanglan di ay ligon nga pagtudlo, no? Everything nga naa sa Bible kinanglan iwali og dili siya dapat pilion mo nang importante natay book series man kay patanan doctrine unsay gisulti diya sa libro maganid gyud og dili ta mahimong choosy kay kinanglan content ang pagtuo. Now karon klaro kay sa 1 John 5:13 no kining mga butang nga gisulat nako kaninyo meaning si Apostle John, ni the beloved, kanisa nga time, tigulang na. O, unsa man iyang intention, nga nung gisulat, nagsulat siya content, nagsulat siya information. Nga naman, nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios aron kamo masayod. Nga kamo makabaton o kinabuhing dayon. So, kinanglan information, o sa diyan, nasabta nila ang information, kinan mo tuo, kung sila mutuo, klaro kayo nga dunay kinabuhing dayon nga ilang matagam taman. Okay, nasabtan na nato nga ato ang pagtuo na duna na siya'y content. Okay? Now for example, di ba nga nung nituo man ka kang Rizal? Anong nituo man yung ka kang Andres Bonifacio nga wala mo siya nakita? Tungod kay sa history, sa libro, sila gida ay bayani o karon. Di ba, naay content. Karon atong isgutan ang asensus. Mao ang pag-uyon o pagkumpirma sa unod sa atong pagtuo nga tinuod gayon. So, gikan sa information nga imong nadawat, kinanglan ka mo uyon. Mo agree. Na kay conviction sa imong kasing-kasing nga kaning gituhan tinuod yun ni. Ni-affirm ka. Ni-affirm ka sa kaning gitudlo sa Bible og mo gini ang tinuod. Ni-affirm ka nga si Kristo na tao gyud, no? Ni-affirm ka nga si Kristo na matay gyud sa cross, nga siya anak sa Dios. Ni-affirm, nituo, naa kay conviction nga kana nga pag nga gitudlo tinuod gyud na siya. Okay? Muna nga naay ginatawag di ba nga Apostles' Creed. We believe, no? It's diba? Na memorize ra ba na sa katigulangan kanang mituo ako magana-ana pag nasa mituo ako. Nga naman, they are affirming no, kung sa'y gitudlo sa Bible. Pero dapat dili lang taman diri. No nga, na-information, i-agree ka kay maskin ra ba ang demonyo, maingon po gawin asyag, mituo ako, nga si Jesus anak sa Dios, mituo man siya. Klaro kayo, ikaw nga nagtuo nga ang Dios o sara, sakto ka. Ana po dang og klaro kay Biblia nga, ang demonyo ni agree po sa imo. Nituo po siya. Ang tanan doctrine, theological doctrine diya sa Bible, kahibalo ang demonyo, ana. Mas theologian pag-i siya sa tua. Layo ra kay ta, kung in terms of theology, layo ra kay ta sa demonyo. Okay? Kaila gayon ang demonyo kang Jesus. Nagtuo siya. Mga tao, ang mga demonyo nagtuo o nagkurog pagali.
kita nito, oh, nabay trembling. Oh. Pero sila nagkurog. Kaya nga, no, hapit na ilang judgment. Hadlock sila pag-hukom. Pero kita, kumusta man ang atong pagto? Aduna bay, ha? Trembling diya sa Ginoo. Aduna bay ginatawag nga reverent fear diya sa Ginoo. Pero unsa may diferensya kanato o sa demonyo? Ang diferensya ani kay wala nakaabot ang demonyo ani ikatulo. Mao ang kinabubutong pagsalig sa imong gituuhan. Muni, og dili ginibuhaton sa demonyo kay although kabalo siya sa kamaturan ni Agrisa unsay naa di sa Bible pero kontrary gyapon ang iyang pagkabuhaton. Di gid siya motuman, di gid siya mosaling, magpabilin gyapon siya bakakon, magpakasala gid siya kay muna ang nature sa demonyo. Og kita, no? Ang Kristohanon, ang tinuod nga Kristohanon nilahos nini ikatulong nga nisalig ta. Atong gikomitar ang atong kinabuhi, gisalig nato ang atong kaugmaon sa gibuhat ni Jesus o kunon sa iyang naakomplisar dito sa krus. Nga naman, muna sa ang faith, nga biblical is na ay trusting, na ay pagsalig sa Ginoo kang Kristo. Muni siyang fidusya. Okay, so muni siya ang three elements of biblical faith nga kinangla nato sabton. Okay? Ugmugin ni siya. Now, karon, klaro kay diya sa Juan 20:31, okay, reference lang, no? Si Apostle John, human niya gisulat, no? Ang kinabuhi ni Jesus, iyang ginarate tanan, muna yung iyahang purpose of writing, no? Apan kini gisulat, aron kamo, mutuo. So, ang point lang di ay sa pagsulat ni Apostle John, dili lang aron na ay information, aron maka mo-increase ang knowledge. Ang gusto yun niya nga mutuo, musalig yun kang Jesus. Pero saan mo nila pagsalig kung wala information, sa kinanglag information? Mutuo nga si Kristo, mao ang Kristo, meaning ang Messiah, ang anak sa Dios, o nga sa pagtuo, makabaton ka mo, o kinabuhi diha sa iyang halan. This is faith. Okay? Biblical faith. Okay. Now, klaro kay dari sa John 3:36, ato po gudang isgutan, nga when we say faith, trust, dili lang nga sa kanang sa words or sa affirmation, yes, apil na siya, pero kung imong isgutan diri, tanaw nimo sa John 3:36, ang when you say trust, when you say kanang nisalig ka kang Jesus, nisalig ka sa Dios, magmanifest, makita giday siya sa imo pong lifestyle, sa imuhang kinabuhi, no? John 3:36, ang mutuo sa anak may kinabuhi nga dayon. Apan ang dili mutuman sa anak, dili makakaplag sa kinabuhi. Hinoon ang kapungot sa Dios, magpabilin diha kaniya. So tingin mong tanahon, ang mutuo may kinabuhing dayon. Pero kung dili po dahil siya mutuman, wala po dahil kaniya ang kinabuhing dayon. O ang kapungot sa Dios, nagpabilin diha kaniya. So naay day relationship, ang pagsalig o kanang ginatawag nga pagtuman. Mugi na siya ang biblical definition of faith. Og muni ang gisulti, no, sa pulong sa Ginoo. Muna karon kinanglan ta magsusi, no? Kinanglan nato susiyon ang atong kasing-kasing atong pagtuo. Tinuod ba niya akong pagtuo? Yes, nituo man ko, ni affirm ko, no? Ni trust ko. Pero nakita ba sa tuang pagkinabuhi nga tinuod ba jud ka nga nisalig? Okay? Di ba kanang pagsalig manggod, no? Kanang lifestyle naman, bumurag ato na bitaw ng ginapractice maskin gali sa daily nga kinabuhi. Na one time, gibanan ko sa akong asawa, padulong may og kanang barbershop. Okay, sige na ko niyang ignanonsan naman na imong kuan. Buhok mo rin naman kagkuan. Di ba?
Dili pastor, sige. Mura kung sa baka niya. Sabay, sumay dahi tsura gadi sa pastor ka nang mubuo, gigudag buhok. Pwede dahi, pwede ba pastor taas buhok? Okay? Now, sige, giato ko niya, ibaran ko niya dito sa Osaka Barbershop. O tuod man, nilingkod ko, na barbero nga niabot. Sir, unsa may klase nga alot, sir. Ingkong, kuha lang, trim lang, trim. Oh. Sige, maya, tinuod gidi ning barbero, maya gidi siya, sila musulti. Grabe ka accommodating nga klase nga barbero. O sige siya, utingkay sa akong buhok. Ana dahil siya, sir. Murag, nipis naman ni mong tunga-tunga, sir. Murag, kuha na gini-sir ba? Kanang, kanabit akong, kanang, di ba, manala siya, pakatiguan ni, nangatihalagas ng buhok. Murag, sir, kung hindi mo, di ba ito ni mo ni pasag, kung imo ito ni pasagdan, sir, na lain kasi do mahimo kang kwando kanang sadik ta kay salag ri sir lain na kita naon lagi sir kung so nga lagi ba nakabal aso ko gubalak na imagine no na ako dabay sa amin nadto abi na ko garira pasaka apil mo der paana kung nga delikado pero kuyaw kay ning barbero sir grabe si nay kwan sir ba ointment sir nay ointment sir nga nga ginagamit sir sa akong mga customer, ginabutang nila silang buhok. Na, itubo lagi sir. Nibaga sir ba? Sa nga, nakaitmit. Na ako sir, naawad ko diri sir. Kung nga, laka. Diba, ako kaning sulayan no? Kay, kung imo ikumparar ang presyo sa katong, sa kanayong commercial, mahal-mahal ra ba? Kaya ni medyo baratohon, pero medyo mahal po, sakit-sakit. Si Vina, dili gusto mo palit, pinko nga, palitan na. Palihog. Kaya nga no, imagino ni mo, andam ka na ba? Makita ni mo ang akong ulo? So, salamat sa mahigugmaon ng asawa, libunot yun sa bulsa, gipalit niya, medyo mahal. Pero gipalit yun niya. So, nanang ointment, ako naglaom. Nga kaning nga ointment, kung ibutang na ako ni sa kong ulo, pinasikat sa testimony at ng barbero, mutubo gini kong buhok. Imagine, masig, maparihas tong akong buhok at tong high school pa ko, nga tong dari pataman, masig, basta at least na ah. Akong ginabutang, medyo ba, baho, rabag, agwanta lang ako, no? Hantog karoon, ako yung ginainot, kay ginaningkamot, nga basin peday. Matubuan ko kaning buhok nga kaning mga bakante diri, mga space diri. Niabot na lang ang iobserbahan ka na ko tuig. Ana-ana ko, ano ba improvement? I hope na improvement ka mo judge. Puro ragwa man no? Apike man. Pero di ba? Pero ka na ba? Di ba ka na galing pulong sa tao gisaligan? Testimony sa tao gisaligan, ni palit, ni bulhot yun, ni bunot yung kwarta para mo. Can I trust? Although ang iyang trust, ang saktong content, no, ang, basta testimony lang, pero nisalig. Nito ko. Nisalig ko. Nipalit ko. Now, kinanglan na to sabton, then when you say you trust God, dari, kinahanglan aduna gayoy pagtuman. Now, si Charles Spurgeon, ingon dari, although we are sure that men are not saved for the sake of their works, yet we are equally sure that no man will be saved without them. Klaro kayo na. Yes, tinood, kaya ang pagtuo, no, ang kaluwasan, grasya, ug madawat, maangkon, pinagi sa pagtuo. Pero kung kanang pagtuo, walay bunga nga kausaban sa kinabuhi. Walay obedience nga na-produce. Walay sanctification nga nakita. No man will be saved without them. So, unsa man day ang ato ang kinahanglan sabton, kung atong isgutan ang biblical definition of faith. Ang biblikanong panglantaw sa tinuod nga pagtuo mo ni siya ang formula or
Summary lang, no? Pagtuo, when you trust Christ, His death, His resurrection, His obedience, when you trust Him, klaro kayo sa Biblia that you are saved. Na matarong ka at tubangan sa Ginoo. Naluwas ka. Pero kinanglan, kana nga kaluwasan, adunay makita nga binuhatan. Faith, pagka matarong, works. Kaya kung wala ni, kung wala ning pinuhatan, kung wala'y transformed life, kung wala'y kaning itawag sanctification, nagpasabot lang nga kaning pagtuo, piki, dili tinuod, way klaro, dili legit. Busa, so siya karon, ang imong kinabuhi, legit ba na ang imong pagtuo? Or, okay, biblical, mo ba na ang pagtuo nga gi-define sa Bible? Or, nakay imuhang kagulingon nga baruganan sa imuhang pagtuo? Busa, sa Hebrewanon 11:1, karon ang pagtuo mao ang kasiguruhan sa mga butang nga atong gilauman ug ang hugot nga pagsalig sa mga butang nga dili nato makita. Nindot kayo gyud no nga definition ug ato pag-inisang himahimayon ba gyud. Now, according sa Robertson AT Word Pictures New Testament, no, si, ang but pasabot dai ning faith dari kining substance, no, kini is the substance of the things hoped for. So could be translated matud pa kay mo ni sila maning expert, no, sa Greek nga kana mga words. Faith is the title deed of things hoped for, di ba? Og ingon pa gyud. One sense, kanining faith refers to a title deed or a legal document guaranteeing the right to possess a property. Muna na siya ang tinuod nga pagtuo. Ang tinuod nga pagtuo, isama na siya sa titulo. Na kay titulo nga ikaw makaon, makapossess o property. Di ba? Ingon sa kong mama, ingon lang sa kong mama, nga ako dong lulu, luag dog yuta di asasaan. Muto ingon sa kong mama. Pero ang realidad, no, siya daw medyo, naguna nga tao dito, pero luag yun, murag, anaura doon niya yung simod, gana. Nabasay, papilis, wala. O sa ramay naya, ako na, progila, pero wala. Wala siya nakaon og property. Usa naman ay property na bilin. Katong mga naay papel. Katong walay papel, ginag-squat. Because walay legal document. La, mga kaigsunan, kung wala di kay tinuod nga pagtuo, kung wala kay biblical definition, kanisya nga, kung sa gisulti sa Bible nga tinuod nga pagtuo, wala kay right to own a property. O sa maning property nga atong isgutan ni rin. Mubanay siya ang ikta-ektaryang yuta dito sa Claveria. O laging dingan or initaw. Iksoon, more than that. Ang gisgutan nga property ni rin is muni ang gisulti ni Jesus. Muni akong paborito iwali sa mga namatyan. Pero ako, buhi man mo, ako yapon ng iwali. Kaya dako yapon ni sa aog. Kanang ginatawag nga comfort ba sa kuha o sa mga naminaw. Kay muna akong ginapaborito, kay ako po nismo ma-comfort ba nga maset ang akong huna-huna nga hala, dili man dayko, di ba? Kanang dumuduong ra man dayko dire. Ingon sa dire, ayaw kamo kaguol. Kinsa nagbagulan nun dire? Adila mo, adila na ko ipatas yung kamot. Okay, kay bago ra ba nag-celebrate og Christmas. Okay? Ayaw kamo kaguol diha sa inyong kasing-kasing. Salig. Oh, muna ni siya. Muna ni siya ang biblical definition of faith. Faith, the trust. Faith, no, nga, na trust o ni produce o obedience. Salig kamo sa Dios. Salig, usab kamo. Ingani, kang Jesus,
Oh, muna na yung property. Katong na dunay no faith sa balay sa akong amahan. Adunay daghang puloy-anan. O muna ang property nga imuhang maposes if you have this faith. Gipasaligan ta ni Jesus nga adunay property nga imuhang maposes na kay right to own this property if you have that this kind of faith. Kung dili pa kini mao, mingon ba ako kaninyo nga muadto ako aron pag-andam og luna? Oh, pugyaw kay napagipulianan, napagiluna. Mansyon eh. Ha? Alang kaninyo. Og sa makaadto na ako og magkaandam na og dapit, alang kaninyo. Muan ni ako pag-usab og kuwaon na ako kamo aron nga asa ako tuwa usab kamo. So mga kaigsoonan, gusto ba nimo? Maangko ni? Ikaw pala ka kay ingon ni Jesus, kwaon na ako kamo. So kung ikaw Kristohanon, unya na-expire ka, ang but pasabot na, it's time na. I-claim na ni. Okay. Di ba? Imuhaman ni. Okay? Kwaon na ako kamo. Kung asa ako, tuwa, usab kamo. This is our hope. This is the thing that we are longing. No, as a Christian, ug mo ni actually ang ginahandom no sa mga Kristohanon sa Hebreo. Mo ni ang ilang ginatinguha, mo ni ang naa silang pabiling paglaom sa kanunay unsa man ginabalik-balik kung yung tanaon nag kaluwasan nga walay katapusan. Walay katapusang kapahulayan mo gyapon. Langitnong bahandi dakong ganti so kani di ay kadisay nagpasabot is kaluwasan. Kaluwasan sa kalag, kaluwasan, kapalayan, pag-enjoy sa gitagana sa Ginoo, nga bahandi dito sa langit. So, diri nakaangkla, diri nakalaom, diri nagtanaw kanunay ang mga Kristohanon, samtang naapa sila diri. O, they are sure, sigurado sila, nga maangkon gayod nila kini, tungod sa pagtuo nga naa sa ilahang kinabuhi. Na sila legal document to possess a property. Naba ka? Basig squatter ka? Nagunahon na ta nga, na padulong ta, dadto kay muto sa, pero basin, kay wa may pagsusi, walay pag-examine, napalaw, o ingon si Jesus, pahawa, wako kailan ni mo, kulang o pagsusi. Constantly, check your heart if you have really faith that trust Christ. Now, ngano ang mga Kristohanon sa unang panahon? 100%, grabe gido. Nga sigurado nga ila kining maangkon or kitapod, Kristohanon sa karong panahon. Kung ikaw adunay tinuon nga pagto, 100% guaranteed nga imo gining maangkon nga kaning kaluwasan nga gisaad ni Jesus, kaning puloy-anan nga gisaad ni Jesus. Ama na to kini iangkla. Iangkla kini. According to Hebrews 6:17, ang context ani si Abraham gisaaran sa Ginoo no nga mahimo siyang amahan sa daghang mga tao. Nga si Abraham rag lausaon man ni wa man koy kaliwat. Nagsaad ang Ginoo sa iya, nanumpa ang Ginoo sa iya o mupod ang iyang gibuhat kanato nga nagtuo kang Hesus. No? Inyo dari busa sa dihang buot ipatanaw pag-ayo sa Dios ngadto kanila. Kanila mining muning mga believer nga manunod sa saad dili gayud mausab ang iyang katiyuan. Gipaligon niya kini pinaagi sa usa ka panumpa. Grabe, no? So, iangkla nato ang atong paglaom sa dili mausab nga kinaiya sa Dios. Nga kaning iyang purpose, kining iyang katuyuan, fix na ni o kunusay iyang gisaad mo na gina as if final na gina siya. Wala na giyoy ginatawag makausab pa na
kung ikaw gisaaran niya nga maangko nimo kini, dili gina mabali pa. No? I believe na yung mga tao no, nga naay ginatawag nga mga trust issues, kinabuhi na ba kayo mga trust issues? Murag lisod mo salig ba? Labi na itong mga panahon nga nabuak ang kasing-kasing kini mga panumpa, mga saad nga ipanghatag ang mga bulan o mga bituon ipa-corona. Nabay mga inana nga nabuak ng mga pagsalig. Pag-ingol, di na yung ko! Kung na ay magpakita o kiningitog intensyon, naong palang daan, wala. Murag di na ka, wala kay pagsalig kaya na ay nabuak ng mga saad. Gitraidor ka! Iksoon, ang Diyos nga gamhanan sa tanan, Diyos nga faithful, dili mausab, masaligan gyud nimo siya. Masaligan gyud nimo siya. Gigarantiya na gyud niya, itaga mo sa bato, sa mga batong imong itaga niya. Di gyud ni mausab. Kung ikaw nga nagtuo, ha? Nagsalig sa saad, kang Jesus, nisalig ra gyud. Ang kaluwasan nga garantiya si mo, gisaad kaning kining kaluwasan, di na gini mausab, imo na gini. Kung sa, tingali sa tuang term, nanay reservation na ito, klaro na kayo, naingalan ni mo na ito. Sa langit, imo na gina. If you have this kind of faith, nga gisulti sa Biblia. Okay? Now, dili mausab nga kinaiya sa Dios. Verse 18, pamagin na ito ni Angkla sa matinudan nun nga kinaiya sa Dios. You know? Ingon na rin, aron sa pinaagi sa duha kabutang nga dili mausab, nga dili gayon may tabo nga ang Dios mamakak. Kita nga mikagayo aron makatago, makabaton unta o dakong kadasig sa paghupot ni anang paglaom nga gibutang sa atong atubangan. Di gayon mamakak ang Ginoo. Di gayon siya mamakak. Adunay mga butang nga dili mabuhat sa Dios, dili siya makabakak. Nay mga pulis, akong nadunggan, mapuni ilang prinsipyo nga biyaan na daw nimo. Okay, ang mga butang dili lang tanan na, pero nadunggan lang nako. Dili man po nako ni siya nag-intention sa uban, no? Pero nadunggan lang nako ba? Nga yung mga butang, nga pwede ni mo biyaan, pero dili lang daw biyaan ang pagpamakak. Kay mo doon na siyang sikrito sa ligon nga pamilya. Mupo na ang ilang pangalang tao, dili man tanan mo, ako nadunggan, okay? Pero mura kong nag-question, laklaro. Nakita ninyo? Na mga butang sa kinabuhi, nga ginabarugan nga mga mali nga pangunahuna. Okay? Mga mali nga pangunahuna. Pero kinahanglan ta makorek. Kay unahuna man gud nato nga mas bright pata sa Ginoo. Nga murag di nato masaligan ang iyang gisaad. Pero klaro kayo. Masaligan gayod nato ang Dios. Nga siya dili gayud mamakak. Na nisalig ba gyud tas Ginoo? No? Dari ba nakaangkla ang imong paglaom? Ikatulo. Pagkapari ni Jesus, ni Jesus Kristo. Gibatonan nato kini ingon nga usa ka kasaligan nga ligon nga angkla sa kalag. Usa ka paglaom nga mulatas ngadto sa kinusularang bahin sa templo, luyo sa tabil, diin dito si Jesus misulod, nga maoy naguna alang kanato, og nahimong labaw pari, hantod sa kahangturan, sumara sa laray ni Mikasalik. Soon, makasalig diyo ka. Kaya ang Ginoo, no, dili mamakak, dili mausab, og tanawa, giprove na siya sa kang Kristo, no? Nga siya mihalad o
sakripisyo alang sa itong mga sala, giulaan sa iyang dugo. Ha? Siya nagalyupo sa Ginoo kanunay kanato kay siya man pari, labong pari, o giyang gisigurado nga kaning saad, nga kaluwasan, gisilyuhan, gininiya sa iyang dugo. Look at the empty tomb. Tanawa ang lubnganan nga way sulod. Diha nakaangkla ang imuang paglaom sa imong kaluwasan. Busa kung mangutana ka, Pastor, gay ko word of encouragement. Kani, ang word of encouragement nako kanimo karon. Kung ikaw nagluya na, look at the cross, look at the empty tomb. You have hope in heaven. Pakpakan na to ang buhay nga Dios. Masin ako, nagbuhat na to kani. First time na ako sa akong kinabuhi, nagbuhat ko wali. Nga nakahilak po ko. La, nakahilak ko, ditulog yun akong luha ba? Kung nga, nag-minister yun, no, ang Holy Spirit po sa kuha. And it was really amazing. Okay? That our hope is sure in the Lord Jesus Christ. Muna nga, naikanta. Gani, nga kanta, pang bata, pero pwede po ni pang tiguang. Pwede po ni pang maas. Okay? Naay sa ka, akong kaila, nga ni ato silang Siargao, dili ka to Baguio, ha? Ni ato silang Siargao, ubad ang ilang wider, ubad pamilya. Unya, wala sila kabalo, nga katuloy nga pa-time, balod kayo. Unya, grabe yun kabalod. Murag, nangaluspad na sila. Tungo sa kusog nga hangin, kusog nga balod, urog paminaw, niya, nga malunod na yun ang ilang barko. O iya kong giingnan, okay, nga pastor, kabalo ba ka? Nga ako naging mabuhat ato nga time, nikanta ko, o ani nga kanta. Iyang ninunduman, ang iyang kanta, ang kanta, pang bata, o katong bata pa siya, na pa sa Sunday school, muni ang iyang ikanta, kamulo, o kusukuso, with Christ in my vessel. Dili na nga, gibasa na ako ni Okunin Kanta. We can smile at the storm. Smile at the storm. With Christ in the vessel, we can smile at the storm. With Christ in the vessel, we can smile at the storm. As we go sailing home, we are sailing home to the presence of God. But He did not promise that life is free of storm. Wasa nagsaad nga walay bagyo, wala sa nagsaad nga walay sakit, wala sa nagsaad nga walay crisis sa kinabuhi na storm. But if you have Christ, Christ who is unchangeable, Christ nga dili mamakak, Christ nga na matay sa cross, Christ nga na banhaw, you can be sure that you can go home. Pakpakan na to ang Ginoo. So I suggest kung nakaka-discouragement, kantahan ni nga kanta. Magpag-anana ka na to, sabay action ni Mike si Mami Gabot na tingali ato na ipapresento niya. Ha? Hindi ko ka ba? Hindi lang kay Basing Mayabang, pero ako request sila niyo niya. Oy mga online people of God, kamusta mo diha? Nag-enjoy mi diri sa pulong sa Ginoo, nagpista mi. I hope nagpista pon mo diha. Okay? Ang ehemplo sa tinuod nga pagtuo. Kay tungod ni ang atong katigulangan, o wala ni nangigo, no? Ang isgutan ni nga katigulangan kato mga Kristohanon, mga nagto sa Dios nga nangamatay na. Okay? Nakadawat sa langit, no? Pag yun, so Pastor, sample na, may ikong sample sa tao nga nasa Bible nga nai biblical definition of faith. Ay, daghan. Tanawa diha sa Book of Hebrews, way ubay diha, pero kuha lang tag isa kay basig dita mahuman. Pwede ni siya seminar actually, pero ato lang ni siyang mabuon. 101, atong sample, mao si Abraham. Walay lain, ato naging kwaon ang father of faith. Ingon sa Roma, gisample siya ni Pablo, no, nag-explain siya mahitungod sa justification o kaluwasan. Kay unsa may gingon sa kasulatan, si Abraham mituo sa Dios
o kato giisip alang kaniya nga pagkamatarong. Ngadto sa tao nga nagbuhat, nadawat niya dili maisip ingon nga gasa kundili suhol. So si Abraham, according sa verse, klaro kayo, inaluwas siya na matarong siya tungod sa pagto kay nakadawat siya gasa. Gasa man. Wala niya kininadawat isip suhol. Kay ang suhol, so works man na. Si Abraham nakadawat o kaluwasan kay nisalig siya, mituo siya sa Ginoon. Klaro kayo. Salvation is by faith, by grace through faith. Check. Klaro. Pero tanawa pod. Gikot pod ni Santiago si Abraham. Si Santiago, iksuon ni Jesus, one of the apostles, dili ba si Abraham nga atong amahan, gihimong matarong, pinaagi sa binuhatan, halaka. Unsa naman eh. Sa Romans, by faith, kanina po, binuhatan. Sa iyang paghalad kang Isaac, iyang, nga iyang anak diha sa halaran, imong nakita nga ang pagtuo naglihok uban sa iyang binuhatan o nga ang iyang pagtuo na hingpit pinagi sa binuhatan. So, salvation na dawat ni Abraham na matarong siya kay nisalik siya ni produce o binuhatan. So, iyang pagtuo na hingpit meaning complete, perfected sa iyang binuhatan. So, ang pagtuo ni Abraham, sibo sa biblikanhong panglantaw sa tinuon nga pagtuo. Pagtuo equals kaluwasan plus good works. That is, so, naaba? Nibunga ba? Nisalig ka? Check. Naabay kausaban? Naabay paghinulsol? Naabay pagbiya sa lasala sa imong kinabuhi? Naabay pagkamatarong? Naabay pagkabalaan? Kaingon ang Biblia, kung alay pagkabalaan, dili makakita sa Ginoo. Naaba na? Although dili perfect ang atong obedience, pero naabay obedience after all. Kung gikorek ka, girebyo ka, kumusta man? Isubmit ba ka sa pulong sa Ginoo? Or, ingon ka, daghan na makog nabuhat nga maayo? Iko, no? Daghan na kayo kong nadunit. Daghan na kayo kong ministry. Pero walay repentance kay nagpabilin ang sala sa iyang kinabuhi. Iksoon, delikado ka. Susiha, palihog. Ang imuang pagtuo kung tinuod ba gina. Kay ang tinuod nga pagtuo, kung ikaw gayon nakadawat o kaluwasan, mubunga gid siya o good works, transform life. Obedience is a symptom of salvation. Allergic na ba tayo word niya symptom, no? Kay murag nabaging kita ni sa duha ka tuig. Alawa, na'y panglasa, na'y panimot, wa na. Na'y COVID confirm. Na'y sintomas eh. Dili man nato makita ang matag-usa. Ang sitwasyon kayo si mong kasing-kasing karon. Kaya ang ginura may nasayod sa kondisyon si mong heart. Pero makita natong symptom kung tinuod ba gina ang imuhang kaluwasan. Kaya naamay, okay, bunga. So on, obedience, symptom of salvation according to C.S. Lewis, and actually, it is right. So, 1 Corinthians 11:31, apan, kung kita magsusi sa atong kagalingon o sa result, kung naay pagsusi, dili na hukman. Dili ta hukman. Ang context is na yung mga tao nga nag-participate sa Lord's Supper, nga walay pagsusig, hukman sila sa Ginoo. Ang uban, nakuyapan, ang uban, nagsakit. Pero kung naay pagsusi, ma-prevent ang hukom sa Ginoo. So, check again your faith if that is according to the biblical panglantaw sa faith. So, siha ang imo ang kagulingon. Judge yourself. Judge yourself. Do not judge others nga murag amas. Ligon pa ko anang diya pa to. Judge yourself. Ikaw mismo mususi kung tinuod bigina ang imo ang pagtuo.
Okay. Okay, unsa implikasyon sa tinuod nga pagtuo sa Kristohanon sa karaang panahon? Quick lang ni siya. No, tungod kay naa sila tinuod nga pagtuo. Tungod kay naa sila kanang pagtuo, the trust na naka-anchor sa kinaiya sa Dios o kang Kristo. Unsa yung result? Ang tinuod nga pagtuo mibunga og pagka malahutayon. Ingon dari, giantos ninyo ang kalisod pakigbisog sa mga kasakitan. So ang tinuod nga mga pagtuo, no, in the midst of the storm, mulahutay ka, mupadayon ka. Kay naa kay pagtuo dili sa ingon nga manang pagturlo bitawan ning sa uban nga mga preacher nga gusto ka makalikay sa problema. Kinahanglan kag tinuod nga pagtuo. Ah, ang pagtuo na noon mo na noy makaprevent sa mga pagsulay. Pagtuo mo ay makaprevent sa mga dili na nung ka magsakit. Kung nakay tinuod nga pagtuo, prosperous da ka dapat ka. Isu dili na ang tinuod nga pagtuo, in the midst of the storm, you will endure. You will endure kay real man ang faith. Genuine man ang faith. Mulahutay. Sunod, ang tinuod nga pagtuo mubunga o gugma sa uban. Kay kamo may kaluoy man sa mga binilanggo. So mga binilanggo, actually dire is mga Christian nga nadakpan sa Romans, di-persecute tungod sa ilang pagtuo. Nga kung walay mag-atiman sa ilaha, kung walay mo padala silang pagkaon, mamatay sila, peligro ang ilang kinabuhi. Pero kinsaman ang muhatod kanila, Christian. So kung ang saka Christian, muadto sa usa ka sa prisuhan, aron mag-atiman sa mga binilanggo, ang mahitabo ana, i-expose po niya ang iyang kogulingon, nga madakpan po siya o siya po apil prisuhon. Munang ingon sa, di ba ingon ni Jesus, true love is no greater than this, that he is willing to lay down his life for his friend. Literal ni siya. Munang kakahitabo actually sa early Christians. To show love, they are, no, nagpiligro ang ilang kinabuhi. No, dili man, tingali inana to the point, no, ang ato ang kinabuhi, pero nga, murag extreme yung kayo. No, kay lahi man atong sitwasyon karon, pero are you showing love? Na ay mga igsuon nato karon sa Bohol, Surigao, Siargao, asa ba? Nakita niyo sa news. Kumusta man, unsa may imong gibuhat? Are you showing love? Muna nga nay response unya ang katong mga i-announce, no, nga pwede ka maka-participate. Pwede ka maka-extend sa imong gugma. Magtinabang ita. Because true faith produces love. Ang tinuod nga pagtuo mubunga o kalipay, kay gihatagan man og bili ang mga butang nga langgit nun. Gikalipay ninyo, tanawa ra gyud ninyo sa inyong tabo. Gikalipay ninyo nga sakmitan ang inyong katigayunan. Imagino ninyo, no? Nagtuo sila sa Ginoo na sila inani nga trust, pero sa may result sila ang kinabuhi. Ha? Ang ilang mga katigayon gisakmit kay inyo mang nahibaluan nga adunay, kamo adunay usa ka labaw nga maayong bahandi nga kini mulungtad. Naaya po'y kalipay in the midst of pain. True faith na. Dili ni mo, dili ni siya mailad. Klaro kay ni siya. Biblical faith, true faith always shows in our works. Iksoon, kumusta man ka? Are you aman imong itagag priority? Ang imo bang panglantaw na abas mga butang nga langit nun o naraka dari sa yutanon? Tama ra ka diri. Your faith longs for heaven. Longs to be with Jesus because Jesus is our greatest treasure sa atoang kinabuhi. Musa ayaw ninyo wada ang inyong pagsalig nga dunay dakong ganti kay kamo kinaghinanglan og pailob aron kamo makatuman sa kabuboton sa Dios ug makadawat sa gisaad. So conclusion, padayon. Padayon, taliwala sa COVID. Padayon, taliwala kang Odette kung sa baka ng mga bagyo niya nga muabot. Kaya ang imong panglantaw, makadawat ka sa saad sa Dios. Ang kalugan sa tinuod nga pagtuo,
no, muna nato na nagian. Ehemplo sa pagtuhuman nata. Lastly, quick lang gini siya. Pondasyon sa tinuod nga pagtuo. Verse 3. Tungod sa pagtuo kita nakasabot nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios. Nga tungod ni ana ang mga butang nga makita gibuhat gikan sa mga butang nga wala madayag. By faith, we know kani tanan mitungha tungod sa pulong sa Ginoo. Wala ni siya ingon nga aksidente lang o sa baka ni siya. God is the one who made all of these things. And if you understood this, dili lisod sabton ang incarnation, dili lisod sabton ang virgin birth, dili lisod sabton ang kaning empty tomb, because God is all powerful. And we all know nga ang Dios nga nagbuhat niini kalibutan universe tungod sa iyang pulong gipadayag niya kung kinsa siya. He is holy, he is just. He is also wrath. Nasa'y kapungot sa mga makasasala. So therefore, no God. No, ingon dari, busap ang pagtuo nagikan sa pagpamati ug ang pagpamati pinagi sa pulong ni Kristo. That's why we are preaching Christ. We are preaching Christ here. Wala ta nag usaba na mga internet, wala. We preach the only one who could give us strength in our faith, who could give us faith actually. Only Christ. Christ, Christ, Christ. He is the center of it all. Christ alone. In short, ang tinuod nga pagtuo mao ang pagsalig sa pagkamatinud-anon ni Jesus nga matuman ang saad nga kinabuhing walay katapusan sa tanan nga mutuo ug musubmitar sa iyang pagka-Dios. Do you have this faith? Search, ask God to give you this faith, because this faith is your legal document to possess a property in heaven. Let us come to the Lord in prayer. Lord, salamat kayo sa imong pag-comfort kanamo, Ginoo. Ang imong pulong nga buhi nga nakahatag gayud og kadasig kaligon ining panahon sa kalisod, panahon sa mga hagit sa kinabuhi. Lord, gami nani nga klase nga pagtuo, Lord. Katong malapa nagduwa-duwa, Lord, even us, Lord, nga nag profess ani nga pagtuo, strengthen our faith, O God. Help us. Because Lord, dili na mo ni kaya kung wala ka sa mo ang kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus, Amen. O Amen.